tanan, welcome to the Light Them with My Word, ang sinimana nga pagpambit sa kinabuhi sa Naiko. So ang ato ang pasahon tinugtog sa Juan Kapitulo 1, versikulo 35 ngadto sa 42. Morning ikaduha nga kanang ordinaryong panahon, ikaduha nga domingo. Pagkasunod adlaw dito nausab si Juan uban sa duha sa iyang mga tinunan. Sa pagkakita niya kang Hesus nga miagi, miingon siya, aniya na ang lating kamiro sa Dios. Sa pagkadungog niya to sa duha niya katinunan, misunod dayon sila ng Hesus. Paglingi ni Hesus, nakita niya sila na nagasunod. Busa ang tana siya, unsa ba ang inyong tuyo? Mitubag sila, Rabay, o magtutudlo. Asa ba ikaw nagapuyo? Mingon siya, dali, uban ka na ko, aron makita ninyo. Busa miuban sila, o nakita nila ang iyang ipuya. Mga alas 4, nakadto sa hapon, busa nagpabilin, kalang sila dito hangtod sa buntag. Ang sa duha, nakadungog sa giingon ni Juan, o misunod kang Hesus mao si Andres, nga igsuon ni Simon Pedro. Pagkabuntag, ipangita dayon niya ang iyang igsuon nga si Simon, o gisultihan niya na nakita niya ang Mesiyas. Ang Mesiyas mao ang Kristo. O gipadalahan niya si Simon kang Hesus. Pag-abot nila kang Hesus, gitan-aw ni Hesus si Simon o gina. Ikaw si Simon nga ni Juan, apan sukad karon, tawgon ka na nga Sipas. Sipas mao ang ato. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ako pasabot mo si John na mo kani ang nating kamero sa kanang Diyos, no? Meaning, iyang istorya, iyang reveal, iyang ipadayag ang identity, the identity of Jesus. Iyang ipadayag kung kinsa si Jesus. Kinsa man si Jesus. Muna kung tanawin mo sa kananaang Isaiah chapter 53, no? Isaiah 53, ipanagnak ni Isaiah na mo kani ang suffering servant. Ngani sa sinugdanan, ang suffering servant nga iyang tudlo ni Isaiah, iyang ipanagnak ni Isaiah, mo kani ang suffering servant nga mga Israeli. No? Israel. Nga suffering servant man ang Israel. Because ang Israel, pinili sila sa Diyos. They are the chosen people of God. But kung imong tanawon sa kakaraanan, no? Kakaraanan, grabe gayud ang ilahang kuan. Grabe pa yun ang ilahang kanana pagkamasupilon, masupakon, no? Bagulbulan. Di ba nabihag sila? Sa ako nang ika-istorya, nabihag sila sa mga Babylonian. No? Nabihag sila. Kaya nga naman, tungod sa ilahang pagbalik sa idolatry. No? Gakuan silang Diyos. Ay lang hari, bukay maguna-una. Kung sa'yo na tabo, nabihag sila. No? Napalot yun ang ilahang nasod. So, muna na siya nga, suffering servant sila, gasuffer sila tungod sa ilahang mga kasalanan. Karon na po, si Jesus, mo'y suffering servant, nga naman, tungod sa itong kasalanan, si Jesus mo'y
tubos sa ato ang kasalanan, nahimo siyang suffering servant. So therefore, ang panakla ni Isaiah natuman sa New Testament. Ngani makita nato ni sa CCC. Ano ni CCC? Ha? Catechism of the Catholic Church. Ngani sa 623, no? Sa Catechism of the Catholic Church. So, padayon ta. So, ang identity ni Jesus, nakita niya sa mga kasalanan sa mga Hudyo sa kaniadto tupa. Sila pinili para motabang og sangyaw to the ends of the world, but kung sa may natabo nila, sila na noon, imbes mo identify sila kay Jesus, sila na noon nagkontra kay Jesus. Ngani, iyon nga pag-ulan tayo naghahuman sa Advent, nga kita nagpreparar ta sa second coming, sila, wa sila mutuo sa Misaya na iabot na. Nagpreparar sila sa first coming, hantod karon. Muna ang irony niya, no? So, padayon ta sa verse 37. Sa pagkadungog niya to sa duha niya katinunan, misunod dayon sila kang Jesus. No? Sa pagkadungog. Kisay ng istorya? Si Juan. No? Si Juan ang nag-istorya o na sana kananang ning sunod sila ng Jesus. Kinsa nga mga tinunan sila? Tinunan ni Juan. Kung iyang i-introduce si Jesus na mauni ang nating karnero, mauni ang Misaya, ni sunod dayon sila. Ang mga Hudyo wala masunod. Karon panag-ingnan ni nato ng mga laygo, ato bang i-introduce si Jesus sa atong balay? O nisunod pa ato mga bata nga atong i-introduce, ipasimba kada Domingo? Kahit pamukhaon, no? Kami, Lord's Day celebration man may i-present kay mahimong yun nga kananaan. Dugay kay magkasukod kay dugay kay panawagon. No? Mag-ampok na. Dugay kaayo. Magrosaryo. Kamulo mi o kanana magrosaryo mi kadagabi eh. First mystery pa gani, awan na. Nakita na. Ito nang dagko karon. Dahil, imbis nga magrosaryo ng mga tulog naman. No? Mga tulog. Puro katingan na po sa mo ang mga po. Kaya nga naman sa di pa mo ato sa eskwelahan magpa-bless. Importante kayo nga ilahang pagabuhaton. Sa di pa sila mo lakaw. Kung mo ato sa ilang importante like mag-basketball, magpa-bless. So meaning, na-day epikto. So ang kong pangutana karon, sa ato ang kaugalingon karon ng mga pamilya, ato mag-introduce Jesus. Ato mag-ipaningkamutan na may introduce bisan to o sa makadaghan ngay gayon, no? Pakyasta kay dili magpatuon. No? Dili magpatuo. So muna siya nga nagkagayunan diha sa ato ang panagtigom sa ato mga kaparantingan, kaigsuunan, o diha sa ato ang grupo, ato pang na-introduce. No? Ato pang ipasulabi ang ngalan ni Jesus. Ngani, pag nalanta nag-celebrate nga, importante kayo dahil paggamit sa ngalan ni Jesus. In Jesus' name. No? Kaya na usay nga mag-hilok na lanta, hindi na lanta mo badlong sa ito ang sikataw. Labi na diha sa ito ang grupo na yun ay badlong muna. Hindi na lanta, mag-hilok na lanta. Ba't naman ko'y magbadlong na dili ka mahimong self-righteous? Ayaw pag self-righteous, no? Kaya bitaw, kanana pagbadlong o
proklamar sa ngalan ni Jesus diya sa itong trabahoan. Dilingon nga, oy, ayaw ninyo buhatan na. Kay may impyerno yun mo. Ako, mag-rusabi ko tatlo, kaya ako dito may impyerno. Di yun ang buhatan ka ng self-righteousness na. Pero dili self-righteous, ayaw ninyo buhatan na, kaya hindi mayo para sa uban. Ihang example na sa mga impyerno. Example na to sa akong mga kanak, dili na self-righteous. Ako, nanikamot yung mga anak, kaya dili mo ko perfect. Dili na self-righteous. No? Katong self-righteous, katong assert ko sila na mas maayo pa sila. Mamadlong kay maayo sila. Muna yung self-righteous. Namadlong kay nila pagto nga wala sila isala. Nobody's perfect sa ito ang kinabuhi. Remember that. So, ang pangutana lang is that whenever there is an opportunity, ato pang i-uphold ang ngalan sa ato ang Ginoo. Diba? For nainan sa leader niya o porno, sinong balay, mahilong ka na lang. Ayaw nagtungan. Or na ay nag-green jokes sa inyong no? Usay rin ka ng green joke, magbugan. Buli o sahay. Pagtungan. Ayaw pagpamandong ng ang iyong pagpamandong ng murag maayo ko ka, dili. Kita, ayaw ako, pinakita. Magbantay ta kay tagang tanaw na ito. Narabata sa organisasyon, something like that. No? Amen? No? Sa verse 38, paglingin ni Jesus, nakita niya sila na nagasunod. No? Gintroduce ni Juan na mauna ang nating kamero sa Diyos. Nagsunod-sunod sila. O huwag mabantahin ni Jesus tauton na alang kita na kuha niya, na-recognize niya nga namin nagsunod sa iya. Kung nilingi siya, kung nakita niya sila na nagsunod. Busa nangutana siya, nangutana si Jesus. Unsa ba ang inyong tuyo? Unsa ba inyong tuyo? No? Mitubag sila, magtutudlo. Asa ba ikaw nagpuyo? Tanaw ko na. Tanaw ninyo ang iyang tanah. Si Jesus, ang sa'yo pong tanah ni Jesus, unsa inyong tuyo? Ayaw pag-pronounce kay o Tagalog ba ni? Unsa inyong tuyo? Tuyo na pala. Tuyo. Bulan. No? So, unsa inyong tuyo? Ang mga tao, unsa ilang nagsunod, unsa inyong asa ka? Asa ka? Asa ba ikaw nagtuyo? Ikaw nagtuyo. O, tanawin mo ninyo. O, tanawin ninyo ang pangutan na ang tubag. Nangutan na siya, manong nagsunod ng usako, sa may yung tuyo, niya, sa yung tubag. Asa? Nagpuyo. Karoon nangutan na kong Mambert. Bert, kung sa may tuyo ni mo, sako, ano niya ni Magka? Nga, sundihan na kung ni Mambert nga, asa man din ka nagpuyo? Ha? Umingon si Jesus na nagpuyo ko sa inyo kasing-kasing. Asa ko nagpuyo, Bert? Na ako sa atong balay. Nakakadindi ka ron. Wala siya nga, nakako sa inyong kasing-kasing nagpuyo. Di ba? But, nakasunod pa ta ni Jesus. Una si Jesus siya, kung sa may yung tuyo. Lord, nagkasamong kasing-kasing, but lisod na isunod.
Muna tuyo na to. Amen? Praise the Lord. Hallelujah. No? Kung sa man inyong tuyo? No? Muna dili ta kasunod. Dili ta kasunod sa itong kasing-kasing. Pagsunod, no? Pagsunod. Sa ato ang kasing-kasing, di na ito masunod. Kaya nga naman, wala pa tayo balong. Wala ta kasabot kung sa may purpose ang meaning of life. Yung ito siya nga, kung sa man inyong tuyo, ang tuyo na mo, Lord, sa may purpose sa ato ang kinabuhi. Kung sa may meaning na ni Lord, antod ka nun, sakit magyapon ang ako ang panuot o gagawin arthritis, ako pa, hindi na ako maisa, hindi na ako maisa o pamot. Sakit kayo. Kada puntag, hindi manunay na ako, sakit kayo. Manunduman ako nga Lord. Nagkinahanglan ko sa iyo. Kaya nga naman, di na ko ni maayo ang sakit sa pamot. Wala na. Kapit ang propos ako. Lord, paiyon ako sa kapagkatiguan. That is the meaning of that life na daghang sakit. Amen? Ha? Kung bata pa ka, lain ang purpose, no? Lord, ganun kanunay mong kasapan. Alangangan kay, grabe mo ka, manguyab. Yan kung mandugay kay muli ang imong uyab. Kabihin na kayo. Lord, kung sa may meaning, anak, kung sa may purpose din ako, Lord, nga nainlam ako. Di ba, Chris? Nainlam ko kay Lord sa may meaning na ni Lord. Kung sa may purpose ako kinabuhi. Kung ako tubagon, kung ako mo tubagan, ang purpose sa kinabuhi ni mo ang pag-study. Dili sa pag-uyab-uyab. Lord, sa maning meaning karon ay mga kasapaan. Karon ay kasapaan kay wala kang makasubay. No? Wala kang kasubay sa giya sa imong ginikanan. Amen. There are so many sa atong kinabuhi. Muna unsay yung tuyo. Di man ta maka-istorya Ginoo tarong. Asa man ay kakapuyo, Lord? Diretso na ka sa comfort. Diba? Diretso ka sa comfort. Kaya kung ay asa kapuyo, comfort na ba na? Kaya galakaw ba si Jesus kung mga tinunan niya? Abog ba kayo ang Jerusalem sa una? Batuon pa yun. Lord, kadugay mag yun natong wapot. Asa mga kapuyo? Lord, sa ko ang kinabuhi, grabe ang pag-antos. Asa na na katapusan ini? Na di na ko mag-antos. Amen? Ano na yung pangayaw mo, Lord, maayaw ko sa akong arthritis, maayaw ko sa akong sakit sa tuhod, maayaw at sa di ka na maayaw. Ang papasabot sa Ginoo. Tiguan ka na! Maayaw ko ba rin ang tiguan na? Ha? Nagpuntahan na diha. O kung sa'y kanana alipyo na gamay. Nga di ka mukhaon ng tambok, di ka mukhaon ng karne, di ka mukhaon ng kung sa may mga langit na maka-trigger sa mo. Ay na nagkanaan. No? Lord, dili ko ka apil sa sinulog. Makapilagpil ka sinulog na di ka kalakaw. Magpuyok diyan ang TV tanaw. Di ba? Something like that, no?
the purpose and meaning of God. Lord, kini tanan. Unsa may purpose and meaning ani? Asa man day kagapuyo? Ha? Asa man day kagapuyo, Lord? Asa man day kagapuyo? No? Asa gapuyo ang Ginoo? Asa man day kagapuyo? Unsa may purpose nila? Asa man nagpuyo ang Ginoo? Asa siya nagpuyo? Asa namin. Ba't dili man ta mo baklay? Dili man ta mo lakaw. Kano na nagtataputang na? Dungay pa, Lord. Magdangay gamay na itong problema. Lord, nga nang ako mang yun. Ha? Kadaghan man yung problema na mo, Lord. Ibanganin mo, kung naang kita'y problema, tanawan ninyo mo ang positive side sa problema. Naang kita'y problema para makasabot tag lugar kung sa'y purpose sa kinabuhi. Pag-isa ni mo rin kamot o di na ni mo maisa kay sakit na sa'y purpose agad sa kinabuhi. Ay lang ang taon o takang makapasak. Lugar o kasakit niya na. Kung sa'y meaning na, tiguan ka na. No? Asa man ang paingon, dito tapuyo. Ang ato ang consolation. Konsuelo na to. No? Konsuelo na to sa sakit o sa pa? Sakit o problema. Sa may sakit, kawadon. Ang konsuelo na to, nining tanan. Ha? Ang Ginoo nagpuyo dito sa langit. So meaning, kung tuwa ka na sa langit, ang suilo, gilid na hindi mo na kapati. Amen! Praise the Lord, no? O bito na yung sa kapali. Karoon na yung istorya. Kung sa mga mga hatlo mo mamatay, ay magkatong mamatay kayo, wala na problema. Di na ka magbayad o inheritance tax. Di ka na magbayad sa imuhang boys. Di ba, guys? O, di na ka magproblema. Ano na sa imuhang, sana, ang obligasyon. Gawar sa kumong kasakitan. No? Asa ka pangita sa imuhang magbayad. Sustento sa imong tambal, taga kayo. No? Asa mo ka mangita na, no? Oh. Unsay tubag niya dayon? Paghuman, siya miingon siya, dali uban kanako aron makita ninyo. Kam. Makita ninyo. Come and see. Dali, uban ka na to o makita ninyo. Kung sa may pasabot na ng come and see, para makita ninyo na may pasabot, agad pa ba na yung parang sa ha? Kuwapo kayo niya siya, come and see. No? Makita ninyo, come and see. Only ang call and invitation to the call and invitation to discipleship.
the call, an invitation to invite two disciples. Kamu binamutan na, asa mo ka ng puyo, Lord, dito sa langit. Then, Lord, dugay man kayo, dagan may problema. Kadugay man nato maglakaw. No? Batin siya nga, come and see. Dali. Utanaw na to, o makita ninyo. No? O makita ninyo. Busa, niuban sila o nakita nila ang iyang ipulian. Kung sa'yo nakita nila ang iyang ipulian, kung sa'yo nga ito makita, kung sa'yo umubanta. Umubanta sa usa ka organisasyon. Umubanta sa atong parokya. Magsimba sa kanungay. Umubanta sa serbisyo sa ato ang parokya o kapilya o umubanta. Makita na ito. Ba't ang punta na karoon, nakita ba ninyo? Now, mga disciple man. Ha? O nag-Bible study ba? Nag-Bible study mo ito karoon. Iuban mo karoon kang Isus. Kung saan iyang pamagi through the Bible study. Nakita ninyo? Muna yung pangutana karoon. Nakita ninyo ang gipuian ni Jesus? Karoon? Napamunta sa kuwan. Nakita ninyo ang ipuian ni Jesus? Remember mo pa ta sa kuwan, no? Napabiyat ta sa langit, amen? Napabiyat ta sa kalibutan. O, niabot nila dito, kung sa'yo nakita nila ang ipuian ni Jesus. Simple kayo. Wala ganin saktong katre. Wala ganin saktong kuyanan. Ingumita siya, birds have nests, but the Son of Man has nothing to even lay his head. So meaning, discomfort yun. Nga naman, gipakita ni Jesus ang iyang gipuyan. Gipakita sa ato, sa mga disipulo ni Jesus, ang iyang gipuyan. Simple kayo. Ano simple? Di wala naman diha tanan mga putang tuwa man ipanghatag sa uban niya lagi. Nagkinahanglan. Kaya mga disipulo, nag-antos man, nagsakripisyo man para sa ubang tao. Amen. Mo man ang example ni Jesus. No? Nakita nila, no? Ang iyang gipuyan. Karon kung nakita nato ang atong gipuyan, there is Bible study magkinahanglan ng tama ni every Wednesday alas 9:30. Kinahanglan kita mag-ilis para support. Magka-commit ka na. Kung mapil ka sa organisasyon na may ang pagkakaroon, discomfort yung kayo, kung layo ang ilang balay, kung magsinidatan, kanunay kang ato sa balay sa atong isip, ka-member, mo man ang ipakita ni Jesus sa ato, mo man ang iyong life, because kani ang life na to, mo kani ang mo gani ang ginpas paingon sa kung sa inyo ang gipuyan din matang sa gipuyan nga gipakita ni Jesus nga iyang pamaagi, amen, nga iyang gipuyan, amen. Iumito siya sa John 14:6, ako ang dagat. Ako ang kamatuoran. Ako ang kinabuhi. Lord, kung sa man nga kinabuhi mong ipuyan, Lord, nga simple mo tayo. Isa mo na akong kinabuhi. Lord, kung sa man makatupag ka dito sa kuwan, mo na ang dalan. Simple pa.
simple life, muna ang dalan. No? Kanang bitawang kuhan, kanang sa ito ini, mag-antos para sa uban. No? Self-denial. Diba? Oh Lord, saan man niya itong buwan Lord, ano ba ni? Muna ang kinabuhi. Yung siya nga, ano mo na kinabuhi? Dili man yung madala lang yung dagnan niyang milyon sa uban pa nga kaptangan din na madala langit. Amen! Tanawang mga kwartahan kayo sa ito. Dali sa ito ang lugar. Pagka nawala sila, ilang ipundar nga, pila ka tuig ipundar nila. Grabe kadaghan kayo mga kaptangan. Unsay gibuhat sa mga nabilin. Hindi pa maligda. Iwaldas-waldas. Kasi nitabo. Asa naman ang imuhang dungog na imong giproteksyon? Nga dungog na ko, kinanglan, sapian ko. Mo ganay dungog na ko. Madungog maghapon nga sapian ka. Human nga mawala ka ng kalibutan. Amen? Madungog ka nga sapian nga napurdoy. But then, kung ang imo ang i-invest sa Ginoo, mao ang pagka-discipleship, mao ang pagkamatano, mga maligdong sa iyang kinabuhi, sa iyang batasan, dili mapalit sa akin. Amen? Pagkamatay ni mo, madungog ang mauto siya, ang tinuod na disciple. O mabiling mo sa nino sa mga bata ang batasan, pagka-disciple. Iba maunay, pinaka-importante nga legacy nga itong imbilin sa itong mga sa itong pamilya. Huwag man mag-ingon nga makortahan ka. Kautan, ay na lang pagkakortahan kung mag-disciple ka. Nagkisa may gasto sa itong Bible study o ikortahan. Amen. Iwis yun siya nga, the love of money is the root of all evil. No? Ang may gugmaon sa lapi, mao ang kinauyukan, sinugdanan sa pagkatautan. But then, uportahan ka, ba't ang imuha? Batasan. Usa ka disipulo kan. Ang ato ang misyon, matuman kay naay financier. Amen? Naay financier ka, willing kayo hatag. Walay sukot. Way sukot. Way sukot. Willing muhatag. Mauna ang legacy. Kung imuhang kaugaling batasan niyo anak, ang imo pong anak, ingon anak po ang ilang batasan. Iman ini ang istorya. Kung imong anak, every time nga magmisa, tudluan ni mong sunod ng kwarta, kaya sa sobre din ipa-offer ni mo every mass na nanagyo. Dahil ipakita ni mo ang iyang kwarta asa di kasto, nakatabang sa mga kapubihong o na yung batasan. Amen? Bago ko mag-istorya nga sa'yo lahat. Kaya pukaon na ganyan yung mga bata, yung ako. Para maging pagod lang. Pagsugod ng kalbaryo ni mo. Na dito pa pagpasulod sa kwarta dito sa sobre. Unya po man, ipato pa mo dito sa altar para kana ipahatag sa sobre na di gani kwanto. Katurang pag katong birthday biro na. Oh, birthday sa June. Iyahay o kanang po sa sobre. Iyahay mo hatag dito. Iyahay o kanang ikaw na ihatag dito. Ikaw na ihatag. Dili mo. Sugot ang mabuti. Mangun na lang ipahatag. O, sabot ka na. Alala, makasabak ka. May mo kasi pride shows o makasabak ka. The best way for you to teach your children, dili lang yaw-yaw, ipakita sa inyong kaugalingon na huwag ka, kana sa ito ini, kana na generous ka. No? Ipakita sa inyong
pag-ampo nga ang ilang generosity sa mga bata na ay bunga. Usay mo kang puta kitara. Maganto mo as family prayer, mo na importante sa family prayer kay inyong giampo. Ug unsa inyong giampo niaging simana o gitubag karon simana. Amen. Kausa man ang imong mga dunggan o kausa man mga dunggan mga bata sa inyong family prayer, nabawan family prayer. Ya, ilang bungkag lang piling lang kada semana. Di na ganing mag-ipon o panaon. Mula sa amo ang pamilya, dili mo ang Panginoon. Among i-practice ang Lord's Day celebration because that is the only way for us to have family prayer. Labi na itong Advent na prayer, dagpot sa kanila, dagpot po sila sa Advent nga red, diri sa simbahan. Magdagpot po ta sa ito ang balay para natin opportunity to family prayer. Family prayer. Kung na may mga anak, kung na may mga napay ng mga apo ninyo, i-encourage nyo sila. Lord's Day celebration. Ako nang itudlog sa mga community, but I don't know pinag-itug nag-Lord's Day celebration. Listen, kung anong istorya na sa'yo, ha? Listen kayo, no? Mga alas 4, na kanto sa hapon, busa nagpabili na lang sila dito hangtod sa buntag. Ganun i-apil pa man Miss Gospel. Mga alas 4 na ako, no? Murag-walay relevance, no? Ganun i-apil. Usahay sa Gospel, usahay sa iyong pag-istorya, kung i-apil pa ni mo ang oras, i-apil pa ni mo ang detalya sa ibang pasabot. Nag-interest ka sa iyong pag-upay ni Jesus. No? Kaya namantayan pag-ibig mo nga alas 4 dito na nag-istorya sa atin. Alas 4 dito nga ito ang ibig ko sa iya. Pero kung tanong ka sa orasa mo ito dito, sa orasa, basta hapon ito. Muna mo ito sa I don't care. Amen? No? But then, kung dumduman pa ni mong detalya, meaning, you are interested. Okay ba? Tama ba? No? Kung sa kurasa mo ganito sa kuwan, nasalinong posisyon, ang ito, gusto itong kurasa ito. Gigutom naman po ito. Ang imong dumduman, ang imong discomfort. Gutom naman ito, gano'n na yung pangantang nila ang mulit. Gutom na kayo. O asa lapit ang makakapitan. Iso na ba itong during the time, kaya huwag makita ni mo init kape kay hurot ang kape. Kasi nahurot yun ang kape. Nahurot na init tubig. Meaning, na-interest ang duha at pinunan. Remember, nagsunod ka sila ni Jesus. Nanguntan na po yun nasa lagi. No? Nakapuyo. It could be nga, grabe na introduction ni Juan nila. Wala na sila mga tuyo. Basta asam mo na sa kanang tuyo, Lord, kitanawa na mo. Asa yun. Kung sa yun nga kinabuhi, imong ihatag ka na mo. Kung mo ni nga kinabuhi. Okay mo? Nadumduman kung yun nila ang oras. Alas 4 ka. Sa verse 14, ang usa sa duha nga nakadungog sa ingon ni Juan, ang misunod kang Jesus, mao si Andres. No? Nga igsuon ni Simon Pedro, si Andres. Si Andres magod nga Juan, tinunang ni Jesus, dili siya popular. Less ang popularity niya. No? But, diri sa tumura, he is the evangelizer of the first book. Imagine that. Kasi nag-evangelize ni Simon Pedro? Si Andres. No? And si Andres is lesser nga disciple, but he was able to evangelize Simon Peter, the leader of the church, the successor of Christ. Amen? Ha? Importante kayo yung role, no?
Usa na ka po nga na-evangelize si Pedro ra, but ang implication, tako kayo. Una sa inyo, no? Sa inyo, ayaw pagbasa-basahan ninyo nga ang atong ma-evangelize, si Tata raw si Mili. Dako kayo na nga po, dako kayo influence nila, no? O si Edwin Bakaroon, si Donitra, o si Grace, no? Ay, si dako kayo nag-influence, si Margaret, at sa uban pa. Ay, no? Kato kitang istorya na evangelist na nagsugod sa TV o radio nga evangelist. Isa pa ko, nalimang naman sa... Siya ang usag, balik-balikan, i-evangelize, santo na evangelize siya. Oh. Siya mo nagtukod o the first TV network nga nag-evangelize sa Amerika o sa radio. Feeding of the 5,000. Muunay siya nga disipulo nga nagngita o bata nga naay nanay pila ka pan ha? 5 loaves. 5 loaves of bread o 2 fish. Muunay siya ang resourceful kayo kay siya mo nakakita na bata dali. Lord Jesus nga naay duha ka isda o 5 na loaves. Muunay siya nga disipulo. Kasi tingaan ako mga disipulo. Simple kayo ba? Ang sinit ka mo? Ha? Usa ka bata yan ikulong ikuha? 5,000 yung buko. Ha? Na milagruhan. O remember, ang katabihan, the feeding of the 5,000, that is, no? Mao kato ang nagpasiuna sa ato ang Holy Eucharist. Amen? Amen. From Abraham to Abraham, he became the father of all nations. Kaya nasuta sa Ginoo, unsa siya nga pagka-obedient. Kuman nga ang anak niyang di-offer, ingon ang Ginoo nga ayaw, ipadayon. Nay na kapos nga sungay dihan nga gamay nga karnero, mahimo i-halal ka na. No? And so from now on, you will become the father of all nations. Jacob, no? Kung sa iyo sa istorya ni Jacob, naging away mo din siya, no? For God. Brothers and sisters, muna siya ang istorya sa ato ang kaluwasan. No? Kung tanawin mo, gi-introduce na ni Juan si Jesus. Meaning, si Juan mo fade away. No? Mo fade away. Ikaw pa siya in John chapter 3. No? John chapter 3 verse 30. He will increase and I will siya mo increase si Jesus ug ako magpa-ubos. Nahuman na nako ang ako ang misyon. Di ba sa ato ang organisasyon o yapon ang mga batanon ng mga leader ato nang ituboy. Kita nga medyo lugay na guys sa serbisyo. Kanang ato na kung ang panahon ng mga bato. No? They will increase and we will decrease. Okay? Kita nga mga amtong na no, di taka sugaton sa pressure sa kinabuhi. Pressure sa schedule, no? Pressure sa kahikulo nga tawagon, dili utungan. No? Pressure kayo sa kanana laban ng mga members. Hindi na kaya. Mas kaya na sa mga pag-unga. Energetic pa ang daghang kayong mga pamagi nila sa ilang mga binangko.
binago nga mga batasan din na nato kaya. Ang istorya si Jesus na from now on you will become sipas or rock. Kung makita na ito po ni sa 1 Peter chapter 2 verse 5. Chapter 2 verse 5. Kung sa may yung giingon. No? For like living stones, kita ko no, like si Jesus, si Peter na himong rock, kita ko no, like living stones, let yourself be built into a spiritual house, to be a holy priesthood, to offer spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. Kita ko no, mo po yung mga living stones. No? Living stones, no? And join together like a spiritual house or a temple. Join together like a living stone. So brothers and sisters, unsa ko no ang introduce ni Juan, ang nating karnero, na-identify niya si Jesus nga ato ang Isaya, gi-open niya sa iyang mga tao kay gibalo siya nga ang iyang oras na human na. Ang iyang pagka-witness, iyang pagka-abantero, pag-introduce sa Isaya na human na. O nag-interest niya mga tao, ingon siya nga, Lord, asa man ka nagpuyo? Nagpumunta na siya, nga nagsunod mo sa ako, kung sabay yung tuyo, asa man ka nagsunod, asa man ka nagpuyo. Tuod, itudungan sila, mao kani ang atong ipuyan, ang ato ang kinabuhi. Simple kinabuhi. Diyos mo nga kinabuhi. Makaya ninyo, makaya nila. Grabe ka-excited sila. Nga naman, diba, ito mga nilang oras. And then at the same time, nangita pa yun si Andres kung ihang kalanaan si itong ini. Dalon dito kang Isos. Tuod man, didala kang Isos. O ang role ni Sipas, grabe yun ka-significant. And at the same time, yun siya nga, Pedro, from now on, you will become Sipas or Usaka Bato. No? Kaya ang Usaka Bato, nga naman, parihara niya po sa atong tanan nga we are called to be disciples. We are called to join together as a living stones of God. Salamat kayo o may buntag sa tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Praise the Lord.